load ka, wala. Kaya load. Load. File petition. Court of Appeal 2009 non-on-void na ang LTO. So pwede nakasuhan ang among Queen Salvacion Legazpi e Espiritu Santo kay dili mi mo dawat ana sir. Kay rehistrado kami Sovereign Republic of the Philippines as a chieftain of Barangay Mabigo. Ako pwede nyo kasuhan ang among Queen nag-issue namo og license sa Sovereign Republic of the Philippines. So pwede gina sir, ibatas sa batas, Supreme Law of the Land, Territorial Right of Jurisdiction, ang atong istoryahan ni. So pwede gina kami kasuhan, inaama mi Queen, the region of the magistrate, Queen Salvacion Legazpi, Espiritu Santo, mo ni ka-release namo o katungod sa paggamit sa dalan. Republic Act. Republic Act Kilibin 525. Republic Act, Civil Code of the Philippines. Civil Code of the Philippines, kami ang gi-isyuhan ani isip at chieftain, elected ako sa Espiritu Santo, pwede nyo matawagan ko ang among region. Nga ga-issue namo og katungod. Amo ano to sir kay mag-drive ka kinahanglan kitay. Oh, license sir. Oh, puro rehistrado, Kung mapupigod. license katungod sa paggamit sa dalan. Pwede sir. Lisensya kadili ko LTO. Oh. Ang LTO sir, magbasa mo balaod. Section 24 Article 18. Ano sa mga sige abolis ang LTO nga hapit karon 2009 sir. 2009. Siya to karon. 2009. Ang opisina gani sa gobyerno nga giabolis kung giabolis wala na sa ato karon kay exist. Basahon na to ang existing constitution kung naa ba sa balaod. Dili mo sir ako Tuwa ni tanan. Pilipino sovereign country na ta sir. Ay, dili. Urang yata. Ang dili allowed ninyo, pwede po kami kasuhan ninyo. Naamay among Queen, naamay region. Wala man ni Queen. Naamay katungod sa dalan. Atuan ni tanan sovereign country na ta. We sovereign Filipino people. Problema kay wala man mo lisensya. Lisensyado mi sovereign Republic of the Philippines. Lisensyado mi nami media nga puyog. Nuhab ng gobyerno. Dili amo nga sir. Dili, atuan ni tanan. Sir. Lungaran na. Nga nga wa magkanaan sa Philippine Republic. Expired na na sir, tanan. Cancelled Kaya na. na, apil man gani ko mubuto. Gani. Wala na may kabutoy. Tingala ko nga, nakakita ko grupo ninyong garali-rali. Kinsa man, lain po to. Dili po to, dili mo grupo mo ay. Gobyerno ni, pwede na. Pwede na sir. Kaya ang ato manitanan, gapromulgate kami sa 1987 Constitution. Good morning. Ano to? Ang amo sir, kaya naama may kabahin sa atong promulgation, ang existing Constitution. Okay din balaod mo. Gusto ta? Sige sir. Kalaon niyong punita. Ato sir, peace and unity, prosperity, brotherhood. Makikiusa mo dali ba mo? Dede ang anong kuan wala lisensya? Republic of the Philippines. Wala lisensya. Pwede guys, wala ka issue na mo sir, namin lisensya sa Wala sovereign. ko i-kon ninyo pati niyo sa korte. Okay, kamo magkaso. Oo. Pinamo may Dili kamatulan. ang mamua as long wala ka mo lisensya, dili ka mo Territorial right of jurisdiction, naami yung point. wala na. Ay, wala man Queen. Promulgation of 1987 Wala na, Constitution. dili na recognize. Dili gani Dili sa na inyo. recognize, dili na. Kung tanaon, Section 24, basahan nyo sir. Wala na. Dismantle na. Call. Sino ka nga i-kon kami Kapitan ko sir. Wala. Kapitan ko sa Barangay Mabigo sir. Tanan. Wala na Queen. Wala na. Territorial right Wala. jurisdiction, Wala, titulo tapos. tulo kalibutan. Wala. Oh, Pusiti, 01-04. Pati ang inyo na pati ang amon kay sunod amon. Wala. Dili, wala na. Wala problema. Oh, ang lisensya nyo, lisensya nyo. Ang among Queen. Nami lisensya, Sovereign Republic of the Sarado kami, sir. Philippines. Kamu, nakaba mo yung nationality. Hold. Pwede. Hindi na pwede sir. Naman, dili mamukurte. Oh. Wala na. Sir, Dili na. Bikas Malacanang ni sir. Malacanang. Respetuhan na ita, DOT, ni ako sir. Wala na. NBI, DA. Wala na. Accept ni tanan. No, wala. Wala lima pa gawas. Wala. Hold. Wala gani. Wala bitaw. Hindi na pwede. Basa na to nga. Itawagi atong friend. Kaya region. Ang ga-issue na mo, inyong dakpon. Badi niya mo trabaho. Mao man yung trabaho. Never.
gusto mo balaod. Aoy, katungod na mo. Section 24. Dili mo pirma na sir. Korte ta mag-abot. Aron ta mag-ilahanay, korte ta mag-abot. Ana. Usap ka bahin sa kalibutan ang among gidalang titulo. Biskan din pangakalibutan na. Wala na ako yung recognize ka. Wala na LTO. Ari LTO ninyo. Basahan ninyo. Aron ta makasinabot. Dili na. Wala mo kay talo laban pa kuning wala kay talo sa balaod. Violation na mo sa violation. Miranda warning. Oh, basahin me. Nabay order news korte nga i-hold me. Dili na pwede. Aring DOT oh. Dili mo yung bato ng ticket Office of the Speaker. Yung batong gina. Oh. Dili ka mo. Dili mo yung bato na sir. Dili ka mo wala bay, balik ka mo. Naami katungod. Itagaan mi katungod maggamit sa dalan kay kami ang indigenous people, Supreme Law of the Land, Republic Act 8371. Oh. Wag kan-aning nyo ninyo Tikite kan pagdili ka. Basahan ninyo ni. Kadili me korte ta mag-abot, dili man mo korte. Kapit unity ni. Mahimok ng gobyerno. Promulgate ni sa ato ang constitution, ato ani. Ang constitution. Asa gani? Kay kamo wala mo. Sa giingon di respect. Kami ang mga soberente. Unsa man mo, dili mo Pilipino. O tanawa ng mga motor ninyong ganda-gandagan. Apa man ang Republic of the Philippines? Wala mo na Wala na plaka, oy. Inyo ang Kay kuan. tanaw. O tanawa. O tanawa ng mga plate number. Pero tanawa. Tanawa ni ka mo, ah. Oo ba na mo? Sa Philippines tanawa. Naami katungod. Wala. May location sa korte Ako ma'am. may file. Kami na promulgate me. Diskutyado ang usok O na plaka. tanawa o. Ganda-gandagan ninyong masakyan. Wala yung isa. Pwede nyo kasuhan na. Kami problema na kay buwan ni trabaho ma'am. Trabaho po din namo. Trabaho ninyo. Kung trabaho niyo, trabaho po nila mo. Pero kasuhin ninyo. Oo mo nga man gini. Kontakto kay Wala na problema. Wala. Katura. Uy, harap na. Oh, Oo gani. Yan respeto kaning NBI namo. Wala gani. Dili mo korte, ayaw mo Wala bitaw. panghukom. Pag abot tas korte, haron ta mag-ilanay. Pareho ta Pilipino, managsuon ta. Sige, kanyo konteksto. DOT, Pangalan niya. gikan kay Tugade, kay Tomas Ubos. Oo. Dili ni mi ingon ana nga hunong namo sa komisyon. Wala na ang civil administration. Niya na ang teritoryo, tagias teritoryo. Territorial right and jurisdiction. Commissioner, sir. Commissioner ni. Pagdili dyan na waton. Commissioner ni. Unsa man nagtagaan mo katungod sa LTO? Kami dako katungod. Nganong dili ninyo tunguhan mo ah. Di ka na pwede. Kuno sir. Kaso mo kay dili ni mo dawat na, dili ko mi mo pirma ana. Kasuhin ni. Naami right. Problema na. Naami Estado may sovereign Republic of the Philippines. Sana ni hinoon mo sayop. Ano man dili. Paano masayop? May nasayop na to. Wala man sayop po. Nasubay kami sa Constitution. 1987 Constitution. Tanang nga lang po ang ilangalan. Amo nga po ni katungod tinood. Tawagin. Trabaho po na mo. Dili man ni asa man inyong teritoryo. Nana mo ang titulo. Sir. Oh, para makuha niyo sa video ni ipakita ni Cebu kalibutan. Oo. Territorial right of jurisdiction. Iwan, mao ni ang arkipelago sa Pilipinas. Yan mo ka po may ngalan ni mo ma'am. Cause of the nation is all nation. Oh, okay. Sino mo? Okay. Kuhaan mo ninyo katungod. Atuan ng highway. Sa korte ta magkita. Dili mo ingon nga hukman mi ninyo sa dalan. Kamo na korte. Amo ang pakikisusa. Tama ta korte. Unity. Tubangon na to na. Nakipag-unity kami sa mga Pilipino kay Pilipino tatanan. Dili ka na ingon nga Ako bangon na kamo. Dili man nino kalikod. taga-dili Dili mo tatanan sa sir. likod tinood. Ikaw sir, taga-diin mo kaniya sir. Kuha ang ngalan. Taga-diin ka sir. Pareho tang taga-kanlaon sir. Promulgation of 1987 Constitution superseded na. Nganong dili man Ano sir, titulo na mo sir. Titulo na mo. Right of jurisdiction. Titulo na mo. Tinuod nga indigenous people. Kung amo na pati nyo, dili nyo sa mo. Nami tribo sir. Nami gitahod nga queen namo. Queen of nation of all nation. Kahit sinong queen Pwede niya. na sir. Oh. Dili mo korte. Sige, sige. Karon ta mag-ilhan Kami, tayo. ilong sa dang. Kami trabaho. Kana inyo trabaho. Amo ako trabaho. Trabaho man So, namo. dili mi ninyo hatagan kuan nga makalabang ni. Tungod sa inyo Demokrasya. We sovereign Filipino people. Ticket. True justice. Dili na. Dili na kami dawat na. Wala na Kaso ra mo. sir. Kasuhan rami ninyo. Ang mga subirin kasi. Kani ba ni video? Kuan yung video ni tanan. Ibo kalibutan ni nga Ibo titulo. kalibutan oh. Tanawa ba? Kuhaan ninyo ni. Okay, titulo na mo. Ayo. Kay amo ni. Video yun. Abi ninyo. Ayaw. Dili na mo kuan sir. Dili na mo bayad ani ka ticket nila.
pirma. Dugay na sir nga wala na mo ikatuwag aning. Wala. Kay ato Unity. Trabaho ko na mo. Atos korte ta magkita sir. Aron malinaw ni tanan. Dili man ta mo layas dire. sa kagayan. Wala pa ako imahan. Wala pa. Kay kung gusto Violation kung violation. Dili, amo na. Ano gusto nyo malabay? Naami na patriots nga among ug nami Hulat lang. Hulat kay ginakuha tanan ng inyo nga ngalan. Ha? Para, Hulat sir. lang. O Sir. malabay kamo walang problema. You can Sir. just everything sa road na to. pareho ta. komplikado. Tagakanlaon ta sir. Ang ato sir ka maturan. Okay, mahal ko. Kung ano ang inyo nga patati, Nami violation. ninyo niya, pero ang amo amo Okay na sir, kasabot ni. Nagtrabaho mo. Nagtrabaho mo ni. Kung di mo pagiyon, wala may accomplishment sa among trabaho. Ano sa'yo? Sige, wala problema kung ano ang inyong gusto. Sige, go ahead. Okay. Kung sa ano sa mo, pati lang kamo. Dali lang, ginakuha pa namon ngalan nyo, okay? Okay sir, kung kaya ito ba You can go after this. You can go, Yes, sir. Ila-ila ta sir. You can go Pareho man after ta this. tagakanlaon. Kung nami ato bangos korte, mo ato bang sir. Ako sulugoon ko sir. Sulugoon ko sa Espiritu Santo. Ikaw gisugo ko ka sa korte. So pareho ta na isugo. Bawal po na nga punggan minimo, wala mi kagawasan. Demokrasya maguro ang atong balaod. Dili ng punggan, ginakuha ang inyong ngalan. Okay sir, okay. Salamat eh, sir. Hulat lang. Salamat. Oo na sir. Makalakaw pa mo. Kaya unami dapat ang tabangon. Kami ka-issue na mo, kakasuhan na mo. Kami pa mo guide sir. Ano ba? Ano ba gusto nyo? Di ba makalabay? Yes. Oh, sige, palabay. Pero pagbalik ninyo, anamo, dili namin niya pagyan. Tanawan Mas may magyapon manang kami. makahibaluta. Oo, tanawan magyapon kami. Ato, Ato sir. mga checkpoint rin. Peace, unity, and brotherhood. Kung sa mga amo sir, wala ni kalain na. Nagkataon lang nga, gitagaan kami katuray sa among kwen, kay among atribo, tribes, 12 tribes of the Israel. Nagpalo lang kami sa among kwen. So, ato sir, managsuon ta ha. Hindi ko, tanan. Sir. Tanan sila kuha yung ID. Yan, unsa pa man oras namo nga mo gawas mi kay gadali ni sa Napamigay, sir. ID nyo. Dali mo ID. Ano ID? Itanungan nyo. Kinahanglan sa mga kwan nga makaagi. Pamigay, sir. Dili kay nakuha na sir. Pamilyado ba ka sir? Kuha ko kayo ID. ID. Mana? Sige. Dili, ang ID niya. Sir, ari esko sir ah. Esko, Dili, sir. walay mo hikap sa ID. Ngalan ninyo ihatag, way mo hikap. Kay dili na yo, gibay na ako ni. Kung gusto mo kaso ra. Okay na sir, na buhay mo. Okay. Kuha na. Ato maglaro rata sa korte kay dili man takaway. Sir, tandaan sir, dili takaway sir. Managsuon ta sir. Pareho ta Pilipino sir. Trabaho niya, trabaho ko na mo eh. Kaso mo, kaso lang. Moro na itong yagin. Atubangon na mo, kay nami, Kay dili Queen. may manalagan. Kay kami Sir, naami na pa-receive nga dokumento sa inyong opisina. Sa mayor's office, naami na pa-receive. Alain nyo na, ngano wala niyo Wala basahan. ninyo, dili mo ko follow, okay ra pod. Kay ato nabase ta sa balaod. So, yan ato may ilang. Kung kinsay tinuod nga lehitimong gobyerno. Ano ato Kay kita sa nasyonal, kadulungan sa lokal. Sir, excuse me sir. Ya dapat Amo po ay ano sir, nilang ngalan to? please. Ilang ngalan tanong ko ba? Wah. Sir, Picture na lang. mo ato bang may violation, ato bangon na muna sa korte para nga mahayag